Hello everyone! Magyawit-yawit na po ko diri. Dahil nangutana sa ako, unsa daw akong sikta. Then to tell you honestly, wala. I want to clarify this to everyone, wala. Because the more I read Bible, the more I understand. Walay sikta nga makaluwas. In John 14:6, that is a very clear nga verse niingon si Jesus Christ. Ako ang dalan, kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi ka nako. Ang imong relasyon sa Ginoo mao nay pinaka-importante, dili ka na imong sikta. Okay? Wala gibutang dito nga ang Katoliko mo'y dalan o kamatuoran nga makaadtog langit. Walay gibutang sa John 14:6 nga ang INC mo'y makaadtog langit. Walay gibutang sa John 14:6 ang dating daan kay mao maning makakusog kaay magsigig lalis-lalis. Do you think makapahimaya mo sa Ginoo na magsige mo lalis-lalis? That is a very clear. Jesus Christ is the way, the truth and the life. Walay gibutang nga kana inyong founder mo inay way nga makaadto mo langit. Nga manglaktod mo ug asa mo manglaktod nga kalibunan, wala ingon ana. It's a very clear. And to tell this to everyone, I am the follower of Jesus Christ. Kining atong mga higalang mga sulpot maningkamot gyud ni silang mangdamay sa mga Katoliko nga kung diin sa ilang presentation iparihan nila ba ang ilang pundok, ang ilang prinsipyo sa iglesyang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Unya, napan na sila pasulti-sulti nga, nakasabot ko sa Bible, unya pagkaman, walay sikta nga makaluwas. Actually, sa presentation tayong daan, makaingon po ko nga, napoy tinuod gamay, or ang iyang represent half-truth. Anong half-truth man? Kay, tinuod ba ya nga walay siktang makaluwas, kung kanang sikta ha, ang term magud nga sikta, murag butho, murag uhong ba? Siyempre, kung kanang sikta ha, murag butho, nibutho lang murag uhong, rather, ang mahitabuan na, tao ra gyud gatukod ana. Kung tao ra gyud gatukod ana, tama gyud. Nga dili makaluwas, kay ang tao dili manlo luwas. So, buti pasabot, kung ato ang sabton pagsakto, ang prinsipyo sa nakasulat sa balaang kasulatan, dili makaluwas ang usa ka pundok, or ang usa ka gitawag og tinuuhan, kung baga, kung kanang tinuuhana, gito ko nagtao, kaya ang tao di man manuluwas. Pero kanang gikot ni mga St. John chapter 14 verse 6, nga ningon si Kristo, I am the way, the truth, and the life, connected na sa iyang mystical body, nga sumala pa ni San Pablo, Ephesians chapter 5 verse 23, kasi Kristo maong ulo sa iglesia nga maong iyang lawas, ug siya mismo ang manuluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So kung ingon pa niya, wala daw kuno siya sekta, so kung wala ka nasakop anang moong gitawag og pundo ka, maimpas ka gyud. Og di nimo magamit ang St. John chapter 14 verse 6 para nimo. Ngano man kay wala man ka sa misong lawas sa atong Ginoong Jesucristo, naa man ka sa gawas kay suma pa nimo wala kay gitawag og sekta. Diba, wa ka sektang gipasakupan. So buti pasabot nagkinabuhi na kang nag-inusara. So buti pasabot wala ka nahiusa dito sa faith na sumala pa ni San Pablo, may usa ka bautismo, may usa ka pagtuo. So, yung sa kanyo pagsabot ng Biblia, di ba? Gisabot-sabot rin ni imo. Nga, sumala pa ni tawag ni San Pablo, San Pedro, may mga botang alisod sabton siya mga sulat apan gitui sa mga walay alamag ug mga matutuhon. Tinuod na nga walay sekta nga gitawag og makaluwas kung kanang sekta ha gitukod lag tao. Kay again, ang tao dili man luwas. Ang makaluwas kadtong iglesyang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So kanang gingon nimo kay walay mabasa, wa pa nagtudlong balang kasulatan kung di mabasa di tinuod. So, pero masabtan nimo ang gisulti sa balang kasulatan. Sa gingon ni Ginoong Hesukristo, I am the way, the truth, and the life. And kanang na Kristo nga nagsulti nga siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Tatagtin ang gisulti San Pablo, siya ang ulo sa iglesia mao iyang lawas ug siya mismo ang manluluwas ni ining maong lawas. So makaluwas. So kung wala ka anang iglesia ha, kung wala ka anang simbahan ng gitugod na Ginoong Jesucristo, impas gyud ni imong kalag. So kana mga founders ninyo di man na makaluwas. Di man na manluluwas. Pangita atong iglesia ng gitukod ni Kristo nga maoy gitawag og makaluwas ug mao nang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ayaw ninyo pariho ang inyong sekta ug ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano man kay ang inyong sekta gitukod lang na og tawo. Kining amo ang relihiyon,
ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod og tinuod nga Dios nga nahimong tao o ang iyang misyon sa pagluwas sa tao. Kung dili ka may sakop ni anang maong simbahan na, tabdara nga wa nimo gidawat ang Kristo nga misulti sa St. John chapter 14 verse 6 nga ningon siya, I am the way, the truth, and the life. So kung tinuod kang nidawat, kung follower gyud ka sa tuong Ginoong Jesucristo, diba ingon ka, I am the follower of Jesus Christ. Kung tinuod gyud ka nga follower ni Ginoong Jesucristo, anong wala man ka sa iglesia ang iyang gitukod ng mga simbahan Katoliko? Nganong giapil man nimo ang simbahan Katoliko sa mga sekta nga naa sa palibot karon like Iglesia ni Manalo, kining dating daan ug uban pa nga mga pundok, mga fundamentalista. Dili na may katandi ang iglesia gitukod ni Kristo sa sektang gitukod og tao. Kay ang simbahan Katoliko dili sekta kundi relihiyon nga gitukod ni Ginoong Jesucristo. Nya sumala pa na Saint Paul, ingon pa niya, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Even ang mga apostol nagpasakop ining relihiyon na. Nya ikaw wa ka nagpasakop. Kamo wa mo nagpasakop. So unsa may midangatan ninyo? So useless ang inyong pag-quote sa St. John chapter 14 verse 6 kung wala mo nasakop sa iglesia ng gitukod ni Kristo. Useless na. Ngano man kay di na maaplikar ninyo sa hinungdan nga kamo man mismo ang mibalibad ug wa mo sunod ug wa mo sulod sa lawas ni Ginoong Jesucristo nga mao ang manuluwas ninyo iglesia. Kay wa mo mosulod sa mahitabo, impierno gyud mo. So kanang giingon nimong lalis-lalis, actually anang lalis-lalis, ako nang balikon na, ayaw nang lalis-lalis kay muro nagtarak-tarak. Argumento debate gyud. Ngano man kay debate, ang debate usa sa pamaagi nga gipadayag ang kamatuoran. Kay pag namang debate man god, mugawas mo tinuod mo din ha. Mailahan mag-15 baka 15 tinuod, di ba? Hadlok lang mo kay di man gud mo kamao. Di ba? So mo na bot-bot nang maingon sila nga wala relihiyon makaluwas. Huna ra na ninyo. Nya pagkahuman kanang pundok kanyo gipasakupan, iangin pag yun ninyo ang iglesia ng gitukod ni Ginoong Jesucristo. Iparihan ninyo ang iglesia ng gitukod ni Kristo sa sektang gitukod sa inyong mga founders. Pagbugal-bugal lang ang Kristo. Kung mingon mo nga ang iglesia ng gitukod ni Kristo di makaluwas, sama ra nga inyong gibugal-bugalan sa Ginoong Jesucristo. Nahulog ng inyong pagtuo ang Kristo di makaluwas. O di manuluwas. Okay? So ang tinuod nga iglesia ng gitukod ni Kristo makaluwas na. Ngano man, kasi Kristo nga founder ni ini, mauman ang manuluwas. O kanang iglesia mo ng simbang Katoliko, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, o wala nay lain. The rest of that, peke na natanan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.